gana for today. Sila ang tagahakot og palwa. Aron potpoton. Si Ashley ug si Eliza may maghakot. Na. Nandiyan na siya. Potpoton. Yan guys. Aron makakwarta. Tag-piso ang putol. 100 pesos, 100 pesos. Order na sa mga gustong magpahatod. Dayan ang gamay kasi gila nagdagandagan. Na hello guys. Eh, kusga. Maani siya guys. Mga kabisye, maani potpoton. Mana na duha na ka pinotpot oh. Duha na ka bangan dara. Dara. Kining gikarga ani o katong tuwa di adto sa iyang luyo. Oh. Katulo na siya di worth of 300 na. Dayon, may lang pambayad sa school. Yung mga buhi ani dili sana. Tara akong sinapsap adto guys oh kana. Kana, mana kang sinapsap da kana di ana. Kana. Pahuway sa person kay perti kayong inita. Naunsa naman ang kawi anang ga-X naman na. Karo nga pod. Hindi ka magliso ni gihakot ba pareha sa imong ate giguyod. Nga bungkag naman nak. Gani ni akong mga anak kay mutabang og trabaho. Mutabang og trabaho sa ginikanan. Naigog tiil. Agoy. So kani mo ni akong sinapsap mga kabishi. Kini siya mga patay na ni. Kato adto buhi. So to pa di adto. Din kada dauban ako dada aron mamatay ng bila-bila. Every sapsap dire sa bila-bila sapsapan ba karon mamatay. Dara sila. Ari tambak na kan. Agamay naman ito di ay. Menyerah kalay. Quiet.